sintuhay. Hayaw gud pagsakita, ngan ayaw paglinguan. Paghirot ti pangin sa dughan mo hinmawara. Ako'y gintitipiganan nimo mga saan. Bisan nanundangatan di kita magbubulan. Saan lang waray lain gugma magpapapiling. Waray magtatag-iya kundi ako'y kasing-kasing. This is Zaldi Mini Studio. Kung alus ay di pigisin maupay, anakot kasing-kasing ibutang sintuhay. Ayaw gud pagsakita, ngan ayaw paglinguan. Paghirot ti pangin sa dughan mo hinmawara. Kung gintitipiganan nimo mga saan. Bisan nanundangatan di kita magbubulan. Saan lang waray lain gugma magpapabilin. Waray magtatag-iya kundi ako'y kasing-kasing. Saan lang waray lain gugma magpapabilin. Waray magtatag-iya kundi ako'y kasing-kasing. This is Zaldi Mini Studio. Pasunik ko sa dughan, aran tusong tinipigan. Kay ang langit san gugman, kun ilubong kalipayan. Ang magkalip nga palad siya'y naghatag, sin kasamdan. Punyal san kapalaran, pagtitipikan, hinumduman. Masunik ko sa dughan, aran tusong tinipigan. Kay ang langit san gugman, kun ilubong kalipayan. Ang magkalit na palad siya'y naghatag, sin kasamtan. Punyal san kapalaran, pagtitipikan, hinumduman. Di ko'y papatampal, bisan mangut-ngut at tundinultan. Karuyag ko magbilin, dako nga ulan, basit ikaman. Ang magkalit nga palad siya'y naghatag, sin kasamtan. Punyal san kapalaran, pagtitipikan, hinumduman. This is Zaldi Mini Studio. Di ko'y papatampal, bisan mangut-ngut at tundinultan. Karuyag ko magbitin, dako nga ulat, basit ikaman. Ang magkalit nga palad siya'y naghatag,
kasing kasangtan. Punyasan kapalaran, pagtititikan, hinumduman. Alright, cha-cha-cha. Ayan, shoutout kay Ate Gina Adjaton at saka kay Nay Corazon Mangada. Thank you so This much for is watching. Zaldi Mini Studio. Ginhilong ko ang pagpati san basuni nga akin inantos ahay hain dawla han himaya nga testigo sa langit ug tuna ahay ng siringka alaumi anton kog mga diri mabalhin kayan kami nga hingyap san gugma nga ginlalauman sa nakon kalan. Ginhilom ko ang pagbati san basuni nga akin inantos ahay hain dawla han himaya nga testigo sa langit ug tuna ahay nagsiringka nga laumi anton kog mga diri mabalhin kayan kalipay nga hingyap sa dughan nga ginlalauman sa nakon kalan. Ay gugma ko hain na hingyap sa nakon kalan dumdumagad pastilan gugma nga halad sa in kun hain ka pagkita kay siya ko an mamatay ahay hindi gugma ko an kalipay mo hain na. This is Zaldi Mini Studio. Ay gugma ko hain na hiyap sa nakon kalag dumdumagad pastilan gugma nga halad sa in kun hain ka bakit kun siya ko an mamatay simbak ko hinigugma ko an kalipay mo hain na hinigugma ko an kalipay mo hain na. Ikaw ang bukal sa kapahan. This is Zaldi Mini Studio. Ikaw ang inup sa akong dukhan. Alright. Ikaw ang burabot sa kapalaran. Ikaw ug ikaw ang tanan. Ayaw kat ako hingalimti ang imo sangkay nga putli matagag ang langit magunaw ang tuna ikaw kudlan ang dumdum sa nakuna-kuna. Hindi ako naka-ready, ano ka ba? Alert, good alert. Isa pa. Ayaw kat ako hingalimti ang imo sangkay nga putli matagal kan langit magunaw ang tunay
sana kuna-kuna. Matagag ang langit, maguraw ang tunay. Ikaw gudla ang dumdum sana kuna-kuna. Alright. Atras Sabante. Usa ako nga parang uman. Trabaho ko pirmila sa uman. Pirmi ko lang ginhuna-huna. Ang pagtanong san akon uman. Waray iba nga pangabuhi sang likablas pirmisin sa labi nang aantos na lang pirmi mag-aanhuman kita kay mga pobre. Ay pastilan, ay pastilan, sano daw la mahuhuman ang kakurian. Ay pastilan, sano daw la matutuman ang hingyap sa nga tanan nga kauswagan. Ayan, shoutout pa rin sa ating major sponsors, si Miss Scarlett Fox and Sir Angel Los Reyes. Yes, hello po. This is Zombie Mini Studio. Waray iba nga pangabuhi sang likablas permisin sa labi nag-aantos na lang pirmi mag-aanhuman kita kay mga pobre. Ay pastilan, ay pastilan, sano daw la matuhuman ang kakurian. Ay pastilan, sano daw la matutuman ang hiyap sa nga tanan nga kauswagan. Ay pastilan, ay pastilan, sano daw la mahuhuman ang kakurian. Ay pastilan, sano daw la matutuman ang hiyap sa nga tanan nga kauswagan. This is Zombie Mini Studio. Oh yeah. As requested by Bubblins K. Walters. Maarang gara ko na naruluya ka sa ako. Pag-aanak kong taman kay may asawa ka naman. Para pagad. Kung pagdudumdumo ang naglabay nga mga panahon, urog ang akalisang kay ikaw higumaon. Maaram gana ko nga naruluya ka sa ako. Pag-aanhon taman kay may asawa ang naman. Waray daw. Kung pagdudumdumon ang naglabay nga mga panahon, urog ang akalisang kay ikaw higumaon.
Salit yan na ayaw ako ang pagbasulan. Kay tinalikdan mo, naghanap ang sinduhan. Siring ko pa kanina, sana ko inaruruyag ka. Waray mo ang linggian, mas kila makausap. Ayan, shoutout po sa mga taga-Ipaw, Calbayog, Northern, Calbayog, Samar, sorry. Calbayog, Samar. Hello po Sa mga aking nag-invite friends. sa amin nung 26 ata yun. Thank you so much. Yes. See you on February 9, I think. Thank you for watching. Sa JKS private pool. This is Zombie Mini Studio. Sa Indian na ayaw ako ang babasula. Kahit tinalikdan mo, naghanap aksin lima. Siring ko pa kanina, san ako inaruruyang pa. Waray mo ang linggian, mas kila makausap. Kung giniiskan ka sa imong asawa, kay iski man liwa. Yeah. Uya sa kadri, paunla sa sugbong, nganturo taplungan. Di kang sa may puso, suklangan dangawa, ngan kubot-kubutan. Soul Di na daw. mag-iisog, di na mag-iisog, magangah ka na lang. Kung giniisgan ka sa imo asawa, ayaw gud kasinan. Ayaw paghirani, pahirayo lugod, mauan maupay. Kati mapag-isog, duo ka kinhati, sin makalilipay. Kay waray asawa, ang tiri maantoy sa nagpapalanggan. Di kang mantaw sa may pusod, dangawati babaw. Kung may ka masanda, ayaw paghimang raw. Kay mauna iton yana an at kalipayan. Labi kun imhadkan an punusan paan nadugang pagbira. Labi kun imhadkan an punusan paan nadugang pagnanga. This is Zombie Mini Studio. Di ka ba padinalalang sa asawa mo nga pirmi lama paroon? Ano Di man lang sa imo humangkot, bisan ka hinahangkot sa dagat magkulong. Bisan gadlain sa nimhamot, kung natuktok si Mrs. ko naharot. Mawawara imong kalangot nga di ka good sa iya madumo. Di ka ba padinalalang sa nasawa mo nga permila na musto? Di man lang sa imo humangkop, bisan ka hinahangkot sa dagat magkulong. Bisan gadlain sa nimhamot, kung natuktok si Mrs. ko naharot. Mawawara imong kalangot nga di ka good sa iya madumo. Sisiinagan, kamakauyang kad, na diri kong tamahinunukan ang sitwasyon na sikit na magbulan. Kaya hala, pag-ibaha, bisan ako magpadara, para maibalik ka naton pag-asawa.
magpunan. Kaya hala pag-ibaha, bisan ako magpadara, para maibalik ka naton pag-asawa. Para maibalik naton pag-asawa. This is Zaldi Mini Studio.